karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Doon lang kita sa ibabaw, ana. Wala man yung ibabaw ining buntura, Ma'am Sabrina. Mayo unta ko na itong makitaan si mama din eh. Mama, tanawa. Tanawa si ibabaw. Oh, Si Madam Mercy ka na nagdupa sa ibabaw sa bungtod nga nagtalikod. ano nagdupa man na siya? Dali, ato siyang tungason, Annalisa. Dali. Ma'am, nagpiyong man na siya. Ma? Ma? Muna siya guwa makabati ni mo, ma'am. Ma, nag-unsa ka din sa ibabaw sa bungtod. Ma? Oh, Ayaw ka mo pagsaba kay may gipaminaw ko. Ma'am Sabrina, tanawa sa ubos. doarang simbahan sa lungsod. Og sa pikas bahin. Diha sa atong tungod. Mura man ang sapa sa bandot. Igor di itang mituyok sa bungtod. Kalapad sa among yuta. Ah, Kami ang hari ni Inindapita sa unang panahon. Kami ang labing adunahan. hangtod karon ma. Kamo gihapon ang tag-iya sa lapad nga yuta sa bandot. Pero patay na ang maong yuta. Unsay but mong ipasabot ma? Wa ka makasabot og patay. Wa na'y gamit ang yuta sa balot. Tungod kay tinunglo kini. Gipuy-an na kini sa daotang mga espiritu sa unang panahon. Kamo gihapon ang nakaangkon og dakong luna sa yuta sa atong dapit, madam. Nakakita ka ni Ana nag-aso sa unahan, duol sa lungsod. Uunsa nang dapita ma? Mao ka na ang yuta sa among kaaway. Ang mga palasyo. Palasyo? Palasyo. Ramel Palasyo. Pero usasa ka amam. Ama. Palasyo ang tag-iya ni Ada karaang bahay nga ako ang gipuy-an. Sila ang una kong mga agaon. Mga sinahon ang mga palasyo. May kaila ka bang Ramel Palasyo ma? Ramil Palasyo? Diin man na nimo gikang pangana. Aw kaila na nimo? Naa si magpuyot na ng dapit kay imong gitudlo ma. Wa ko'y kailang Ramil Palasyo. Ignacio Palasyo ang tag-iya ni Anang Dapita. Ignacio Palasyo. Ma, kung buhi pa ka ng Ignacio Palasyo, pila kay iyang edad karon? Kaedad siya sa akong amahan. Nganong kontraman mo, madam? Ayaw! Pangutana! Sorry, madam. Dili na ko mangutana. Kana! Kung sa man ang mga tao sa unang panahon, ayaw na silang tukia kay nangamatay na sila. Kung unsa may ilang mga sa, kinahalang ilubong na kana sa kalimot. May mga nakasada ninyo sa unang panahon, ma? Oh, nganong nangutana man ka? Gusto lang ko makatabang kung unsa man ang nakahasol sa imong una-una, Mama Mercy. Wa makahasol sa akong hunahuna. Kinilang ang akong imando kaninyo. Ayaw gyud kamo pagtunob sa yuta ni anang mga palasyo. Dali na kamo. Mamalik na kita sa upos. Usa ba ka, Ana? Dili ka mo agak nako? Usa ba gibayra ni Rodel nimo ang pagsigi og tanga? Pasaylo ako, madam. Dali, gunit na nako. Noon sa malis, Mama. Mukalit maghihapon og simang. Klaro tuod kay gikan dinhi sa ibabaw ang lapad nga kayutaan sa ubos.
Naa sa pangyuta nila ni Rodel. Ug ang sikpit nga yuta sa mga palasyo. Nganong kaaway man ang pagtanaw ni Mama Mercy sa mga palasyo. Limpyo mo din kining Casa Alborono. May inon ka man siya na ako ng Ate Manol. Mga akong gihawanan. Ay gibuhi na kong balik ang hardin na sama o forma sa hardin sa inyong bahay sa Atbang. Nakainomdom ka ba sa Sugiliano ni Ning Dapita, Loil mo? Siya, Kung sakitan ka, ayaw na pang sulti. wa ka ba di ay suginli sa iyong inahan kung onsay diyang kasinatian ni ining ka sa Alborono. Walo. Gamara kayo og gisugilo na ko nga akong inahan sa pangitabo sa unang panahon ni Ning Dapita. Siya, Ako mga nahibawan sa tanan. Pero dili gyud ang kinabuhi sa akong mga katigwangan. dihi kong magdako iyong bayan, di ba? Oh, misulti ka na ni Ana. Pero ang gusto kong mahibawan, mao ang krimen nga nahitabo ni Ning Dapita. Krimen, Oh, gusto kong mahibaw gikan mismo ni Mulo. ay mahimo ba dili na lang ka maghiskot sa nangagi sa Rodel? Ha? Ilubong na lang nato sa kalimot ang tanan. Ay salamat na lang nga imo ning gihatag na ako magbalik ang among bahay. Dili no. Unsay buot mong ipasabot? Dako og kalabutan ang mahitabo sa kagahapon. Kamahitabo karon lo. Unsa? Luin mo. Gibati ko nga. Adunay mga mata nga nagtanaw nako sa hilom. Unsa? O gusto kong mahibaw. Kung nahanaw, kung ano nahanaw si Adila. O kung patay naman siya. Anong gipatay siya? Ang imong inahan ang nahibaw sa tanang nahitabo sa nangagi. Si Madam Mercy. Tubig, Annalisa. Ay, ni Ana Madam Mercy, oh. Unsa man? O abay multo sa palibot? Wa, Madam. Maayo. Bakasyon yun di ay ning atong gibuhat din, he? Ma? May nakuha ko nga mga hinugabayabas, oh. Anong nangawat man ka? Nagdagyo kag di malas ning atong bakasyon, da? Ma, diha raman ni Sadan. Walang dito makabantay. Mura man gud ugway tag-iya ang mga tanom dinhi. Kang kinsa dining bay, Madam? Ngano ako may pangutan-on nimo, Annalisa? Ako di ay nangabang din, eh. Sorry, Madam. Naunsa na makakaroon si Rodel sa bahay? Wa ba ka siya hasulas sa mga maligno? Ikaw, Loel mo. Wa ka bang mubati sama sa kong gibati? Nga murag dunay naniid na to sa atbang sabay? May namatik dan sab ko si Rodel. Daan pa ko. May kawatan usudan nga makasud usahay sa bahay. Ug dunay manghagis ug kalit. Husto ka. Sa imong hunahuna, tao ka kini o mga daotang espiritu. Tao kini si Rodel. Way multo nga mangawat usudan. Kinahalang maabog ang mga daotang espiritu sa bahay. Kay daghan na siya gipatay. Ma, sa imong una, multo ka ang nagpatay na ng Padre Ramon. Ha? Unsa gyud ang itsura ni Padre Ramon sa dihang nabangalan ang patay niyang lawas sa sapa, ma? Ha?
Guba kayo yung naong, Ma'am Sabrina. Nahibaw naman ka, ana. Ganong magsige magkagpangutana. Giguba ang naong ni Padre Ramon. Kun mauna, dili multo ang mipatay ni Padre Ramon, kun dili tao nga nasuko niya. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!